Sanglit dili man makadawat ang atong mga kaatbang sa atong mga katarungan o pangatarungan o mga pagpanudlo, daghan ang mga pangutana nga ilang pangutana natong mga Katoliko. Pagsuta kung unsa kalig-on ang atong pagtuo. Usa na ini nga pangutana, sila nag-ingon, ang Dios mao ang kinahitasan sa tanan. Mikuha sila sa basahon sa Salmo 83:18. Ug matod pa nila, kung si Kristo Dios pa, nganong gipasakop o gipailalo man siya sa matuod nga Dios. Nan, ang anak pagasakopon usab ilawom kaniya nga matuod nga Dios, nga mao ang nagpahiluna sa tanang mga butang. Abti kaayo kining atong mga kaatbang tungod kay ila manggong memorize ang mga verse sa Bible. Ang mga verse sa Bible nga ilang iguba sa atong tradisyon kung pagtuong Katoliko. Mo nang magbantay-bantay ta unya sa atong pagpanubag, kinahanglan nga masibo gayod sa maong pangutana. Kaysa ako nang naingon sa unahan, kung dili sibo ang atong tubag, balik-balikan ta nila aron madanita o mobiya sa atong pagtuo. Ug aniya ang sakto nga tubag sa maong pangutana. May tungod kini sa pagdumala ni Kristo sa katawhan. Ingon nga siya mao ang ulo sa iglesia. Atong mabasa diha sa Kolosas 1:18. Ug ang ulo usab ni Kristo mao ang amahan. Nagpailawom si Kristo sa pagbulut-an sa amahan diha sa pagdumala. Mao kini ang gihisgutan nila diha sa pangutana nga si Kristo nagpailawom sa amahan. Apan isip Dios ni Kristo naghupot sa sama nga pagdaig og himaya sa Dios nga amahan. Ug nadungog ko ang tanang mga binuhat nga naa sa langit ug sa yuta ug sa ilawom sa yuta, nga ana sa dagat ug sa tanang diha niini nga nanag-ingon, ngadto kaniya ang Dios nga amahan nga nagalingkod sa trono ug ngadto sa Kordero nga mao si Kristo. Ang pagdaig ug kadungganan ug ang himaya ug ang gahom hangtod sa kahangturan. Pinadayag 5:13. Og didto sa langit tupong siya sa kahalangdon sa amahan, mga kaigsuonan. Kay anaa man siya sa tuo sa amahan. Pangitaan ninyo ang mga butang nga anaa sa itaas, din anaa si Kristo nga nagalingkod sa tuo sa Dios. Kolosas 3:1. Mao kana ang insakto nga tubag, mga kaigsuonan, sa pangutana sa atong mga kaatbang. Si Kristo diha sa iyang pagdumala sa simbahan nga isip ulo, nagpailawom siya sa Dios amahan. Apan didto sa langit diin siya nagalingkod tupad sa amahan, tupong siya sa himaya ug gahom sa amahan. Sumala sa atong gibasa
sa pinadayag. 5:13 mga kaigsunan. Busa si San Pablo nagdasig kanato nga mangita kita sa mga butang nga atoa sa langit diin naglingkod si Kristo sa tuo sa Dios.